Batay. Bag. Artist ang ilaw di ay. Karon guys, so, na-board nami sa balay, so nagunaw nami og games. Siyempre itong games nga, kapag itong uso karon. Ang matudluan, siya mo kuha sa itlog. Ang dili matudluan may mudagan. Klaro? Game. Game na first round. Yatis na. Ang makadaog di ay 500 pesos. 500 pesos. Ang maot, sige tara. Ang pagpalit sabon. Iya. Lagi silaw eh. Sili man lagi ikaw bre. Manong wanggod. Sa tunay ko. Like buling mo. Kayo ay atay. Naglabay dai. Grabe yung kampak. Naglabay dai. Hindi si Manong mo dapat ikaw. Yuya out na. Ikaw, ito yung pre. Okay, ikaw, yung kaigo. Parang ay bilangin. Sige. Yan, yun. Pabayo kay Nay. Kaigo. Out ka Noy. Wala kaigo si Noy. Nakaaba si Indre so out si Noy. Ato itlog ay sa. Nadira, wala na buwak, nasa sagbutan. Nawa ka na buwak. So ato na siya ang isa. Punta kita na. Siyempre may tulong kayo ba? Hala, basak. Ipangita pa nilang itlog. Ayay, mata. Laro na to. Ay nato niya to. Ay dara. Sila wag gyud na buwak way. Kita sa kamot to klabe. Tagwas na buwak. Game. Oh, wala. Oh, Wala. Game. Ako lagi. Patay yung tagi. Balik ang bus. Layo na king draw. Wala. Sige game. 1, 2, 3, go. Na! Ay wala manguno. Ayo ro kayo yay. Panggag lata. Okay next. Pares. Tatay, nagatang si Kuya, oy. Lago mo ang likod apil. Nabilin mo karon. Tugo na lang na. Game. 1, 2, 3, go. Hoy! Bye! Oh, wala na buwak. Ikaw sa kana pero wala na buwak. Sakit daw? Naigo yan. Sakit? Wala na buwak. Itlog pero gilago mo. Kilid. Out ka no. Wala na buwak. Pingis kayo, napingis na. Di, pare sa mga nakasintro. Out ka no. Ibu gamay ang lamisa. Tulo ka bahin game. Pingis to kayo niya. Ana to sa likod. Ito na ba? Dito ka. Di ko gina. Makaka kayo. Slide. Sige sa patuyok. Ako. Hindi yapon. Game. Game. Dito sa dara ka. Piyo ko makagukod dito. Wala. Kahigo. Out ka Indre. Game. Dua na lang. Dua. Kaya nabod niya circle. Ito nga isa. Topic, mana man ko anak? Ay, alpi na sa alpi. Oh. Okay. Sapot mo dua din, papilbin lang Lagi. Ano, 500, 200 din mo. Plus Uy, na maramay, rinta. maramay. 50, di. Ay, Takpan mo. maramay. Dili mo kasi 75. side mo kay nakadulang isa Suwan din. na lang ta. So 75 kasi magpapildi. Sige, game ma. Kuno. Ana, dire mo ping. Dire ako, ano to ba? Game ma. Tunga. Go.
Dog si Alvin! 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 500! Ayo! 500! 500! Uy, wala ka mo gunaman yun! Ayaw na itong buwang-buwang ang bata na. Napagali! Yang ibuwak na papunta. Dagad mo mong gudo? Gali. Mana manggod wala na. Dili, uy! Wala ba nangaigo ang uban? Daan pa lagi ko. Hoy, napaisa dito. Tunga na buwak. Siro ka ha? Siro ka ha? Ipili ni Alfie ang kita kaysa Yawas mo. Okay guys, tungkol kaya na-upload na lang guys. Why winner? Why dog pa? Champion guys, champion. Maligog ka. Thank you so much for watching. Ani ko WhatsApp.